hapon sa tanan mo kining kahimtang sa atong panahon. Padayon ang atong pag-monitor sa Bagyong Jenny ug estimate kini nga nahimutang sa 290 kilometers sa kasadpang bahin sa Sinait, Ilocos Sur. Karong mga orasan naana kini sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ug aduna kini gikusgong hangin nga moabot og 65 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 80 kilometers per hour. Galiho kini sa direksyon na west-northwest sa gipaspason na 40 kilometers per hour. Kagabi naka-landfall kini sa Kasiguran, Aurora ug padayon kining nitadla sa kabukiran sa Northern Luzon. Sa laing bahin aduna kitay habagat o southwest monsoon na padayon na nakaapekto sa kasadpang bahin sa Visayas. Ug tungod niini aduna kitay gale warning sa Aklan ug Antique diin ang wave height posibleng moabot og 4.5 meters. Samtang ang Central ug Eastern Visayas makasinati kitaw kasarangan ngadtos kusog na paghuros sa hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadtos may pagkabaluron ug ang kadagatan posibleng moabot og 3.25 meters ang pagbalon. Atong high tide sa alas 11:15 sa gabi adunay gitas-on na 0.88 meter ug low tide sa alas 3:05 sa kadlawon adunay gimubo na 0.67 meter. Alang sa dugang na detalye, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph o bisita usab ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.